napuntay guwapa nga subscriber mga ka-idol. Pila edad ni Uncle? Kuhan akong edad, 45. Wow, mura mang pagbainti. Wow, salamat lang. Oh, asa mo ka na kuya, Uncle? Ako sa Kuan, sa Ongyo, Purok Otso. Kuan, nanakay anak. Kuan, ganang isa ra akong anak, kunya grade 1 pa akong anak, nagbulag na sa akong asawa. Karon akong anak 22 na edad. Akong asawa, tuwa na po sa laing mga kamot, tuwa ng pare. Ay, nakasumaki bilang kuan eh. Oo, tuwa na ni pare. Ilan. Basta hindi ay pagkani mong vlog, makakita dahil ka sa emotion. Pohon maluing Ginoo nay maluoy sa ato, mahigog nga sa ato panggaon tag mahalon. Sana all. Kay puro lang kasakit ang akong kuan, naagyan sa akong love life, panglupad ng mga plato, mga kutsara, bisan unsa lay pangbuno sa ako. Oo, sige lang po, maluing Ginoo. Makakita na tag babae nga panggaon ta og mahalon. Plus points na dahil ng gwapa. Oo. Number 1, gwapa. Pero balag dili gwapa, basta kami rin upayag. Oo. Ampingon ka. Oo. Kanang ampingan ko na mo amping sa ako. Okay. Oo. Ikaw, ako na po'y mangutana sa imo lang. Pila na imong edad sa pagkakaroon lang? 16. 16? Bata pa. Paminaw na ko, murag wa pagit siguro kay uyab ug nana. Wala pa na inanguyaw. Wala pagid ako no siya makauyab testing mga ka-idol. Wa pagid siya ni aging uyab. Kay bata pa man pod mga ka-idol dai. Kaya lang nabulag-bulag bilang pero sa pagkakaroon wala pa pud kanang inahanglan og uyab kay galig na imo comment ya ba nga mao na makaangay sa imo. Wala pa man. Wala pa pud ka. Kuan pa ka sa pag-aaral, maglampo sa pag-aaral. Lampusa kay kasi kasukan ni mami. Oo. Ana gyud maglampo sa gid sa pag-aaral, ayaw sa pag-una-una anang uyab-uyab kay bata pa man day ka 16 basta pa. pasakitan na ko pre sa imong call no. Mo gani. Unang buhaton kinahanglan maglampo sa gid kag eskwela kay para naa kay tarong nga trabaho o makabana ka ganang kusog mangwinta, manumboy, na manakit. Maingon ba nga asa naman to akong kita mo ana, panalita basakitan ka. Kaya nimo siyang biyaan. Uban ang imong mga anak kay kaya man imong buhion, manarbaho ka sa bangko, opisina, dako man kag sweldo. Pero wala kay trabaho, bisan gipasakitan ka sa imong bana, dili ka mo biya sa iya kay siyempre kita mo mubuya ka, kita may upakaon sa imo, di ba? So kinahanglan gyud nga makalampos kay kag eskwela para biyaan nimo ng bana nga buangon. Correct. Ana ra. Ay tagid og buotan na papa. Unya number 1 sa tanan, dili ta magsalig og unsa ta ka maayo mamili og lalaki kundi atong pangayoon sa Ginoo. Pangayoon ato sa Ginoo nga tagaanon ta tag lalaki nga buotan. Magulat dili makita. Na. Bata pa dahil siya mga ka-idol. So wala pa jud ka nangita karon og kuan uyab-uyab. Namay nang uyab noon. Anay nang uyab. Pero ikaw mo'y dili sa. Dili sa. Dili sa ginaw kuno siya musod og kuan mga ka-idol uyab-uyab kay bata pa maglampos pa sa pag-aaral mga ka-idol. Napuson pa kay Bukid. Malay nimo pag umanak ko, yun na ka. Ay. Kira na call, makikita na yung kagutan ko. Alay mo, naraday sa imuhang mag-vlog. Ako na yung subscriber akong makuhanan di ay akong malablive ay ba no? Parehas mo, madako. Ayan, mo ganit. Naraday magupan sa imong mag-vlog diha ko. Nana ko kay perminti man ko mag-inusara mag-vlog. Naraday kay kauban, naraday kay nanay kauban. Nanay TikTok le. Nanay inom sa imong tubig. Mabibo na ang channel day nato ani di ay kay nanay may kauban. Maluing Ginoo. Nanay TikTok singot og kabuyon. Pero actually wala na gyud ko mangita sa pagkakaroon og kuan love life kay na nervyos na manggugos akong nagian. Pero maulagi na dito sa kasalitan ang tapos kay naman ko'y Ginoo magplastar sa ato. Walang
So, Ginoo na lang ko'y bahala kung pananglitan magani makakita pa tag love life na sana tapat na sa pag-ibig na ampingan taniya panggaon ug malon. Kapit na ko, call. Diyan ako. Oo. Magbabay na ko sa live. Bye-bye. Bye, guys. Bye-bye sa vlog. Salamat. Oh, adto nang gwapa mga ka-idol. Bye-bye. Oh, sige. Lovely day. Oh, ayo God bless lang. God bless. Ay. Ay, yun na, okay na. Salamat Amping, oh. Wala pa daw kuno siya nanginahanglan ng guyab mga ka-idol kay lampos pa daw kuno siya eskwela mga ka-idol kay kasukan siya siyang ginikanan. Oh, pasensya na mo mga gwapo diya.